Maayong buntag. Ay, hello, brother Gapo, may buntag, brad, Gapo. Ah, si Tatay. Tay, tos Tatay ka to tong pangutanon. Sige, go ahead. Oh. Tay kanang usa may dati kang general conference din ihawa ka kay nag local conference na lang. Oh, Mga pila po ka katuig sa general conference tay. Mga mga 20. Oy. Then pag local name, usa man ka convert ka sa general gikan kag Katoliko na general or pure Sabanista juga. Katoliko ko sa una dahil convert ko sa General Conference. So asa man ka dapit nga pila may edad nimo nga nihawa kag Katoliko? Siguro na ako sa mga edad nga marong 40 na kapin. 40. Pila edad nimo ron tay? Edad ako karon 74. 74. So 20 ka tuig kang nagliman sa general. Oh. Ako 40. elder ko sa ban iglesia. So sa Tunabon. Dugay ko pa kay mahinumduman. Mahinumduman pa nimo tay kung unsa nga patron ng Katoliko ka sa una tay? Unsa nga patron? Kanang ako sa una nagsimba makoda sa katedral sa kuan. Di sa Samis, kuan man na kanang Immaculada Concepcion. Taga Usamis ka. Oh. So sa imong pagkakatoliko sa una tay, 40 ka tuig jud kang nagkatoliko kay pag 40 anyos nimo mihawa man ka. Sa imong pagkakatoliko sa una tay, tig-apil-apil pug kag mga kalihukan sa Katoliko tay, mga seminar about apologetic, Bible study, tig-apil-apil sad ka. Wala ko. Mao di ay. Wala ko giapilan nga kuan anang ang apil-apil Sa ng ato pa, sa ato pa Catholic ra ka by name not by heart. Ana siguro no. Murag mayon na. Lisod kayo. Nya, kanang gibalhina nimo nga gitawag og general conference. Nya nibalhin man ka ng lokal. Kanang gibalhina nimong lokal, mao ba na ang simbahan nga iyahas Ginoo gyud? Mao gina. Sumala sa mabasa sa balang kasulatan. Sige. Basahi kuno ko og mabasa sa balaang kasulatan tay nga ang Seventh-day Adventist local conference gitukod sa Ginoo. Okay, ato sang basahon ha, ato ang ato sang gipangutan naman ni Brother Gapo Eugene si Elder Lumongo nga 40 ka tuig na siya nga rumang Katolik. Niya aktibo siya lamang, wala lang siya magapila-pila ng mga gitawag og mga apologetics kay lagi busy man sa trabaho panginabuhi. So, ang pangutan na karon ni Brother Gapo, basahon nato sa Biblia. Kining giapilan no nga SDA Church Local Conference mao din tinukod ni Kristo kay simpre iglesia magini. So magsugod kita diha sa Mateo 16 no. So giandam ni Elder Lamongo ang Mateo 16:18 basa na lang Elder. Sige. Na. O sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro. O si babaw nining bato pagatupuron ko ang akong iglesia. Ug ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Muna ang iglesia tukod ni Kristo. Amay kuan datay, wa man moingon si Kristo datay nga tukodon ko nga akong general local conference nga wa man naginganlan. Ang ato ang siyempre kini pangutan ni Brother Gapo manggod mura ni siya og pangdebate style ba. Nga iya ka dipito. Ato lang ni gipan Brad. Ang tubag na ayaw sa. Ang gibasa diha nga si Kristo nagtukod og iglesia. So mo na punto diha nga Kristo nagtukod og iglesia o niya ang premise ni Elder Lumongo nga busy mo pangutana nga SDA Church Local Conference mao ba ni ang iglesia nga iya sa Ginoo.
So ang gibasa ni Elder Lumongo, iyang gibasa Matthew 16:18 nga dunay mabasa nato diyang iglesia. So ang mga ilhanan sa iglesia nga iya ni Kristo naa diri sa 70 Adventist Church Local Conference, naa diya ang mga ilhanan, apil na ng pagbantay sa atong Sabado, ya dili negosyo, kundi iglesia ug uban pang mga ilhanan. So ayaw lang lakagaan ng Usa naman ni nga imo jong Usa naman ni Brad. Oh, yes. Si tatay may kung gipangutana hingbatin maga. Okay, mingkuan ko. Ming puno ko sa imuhang gitawag pangutana. Kaya ang imong pangutana ang god is dili pang gitawag ba og pang Bible study ba kundi dili pang debate style. So kini kang Elder Lumongo pang Bible study Ato lang ni. ha. Dili, mo lagi Brad. Asa dala lang Brad ha. Brad. Dungagan ang Ako, imuhang among namabaluan. Sige, go ahead. Ane Brad, dili man ni pang debate style ato ha. Bible study gud ni. So para masiguro nato katuon ng tagbiblia, di ba? Para masiguro nato kung tinuod ba nang giingon niya nga ang gibalhinan niya mo ni gitukod sa Ginoo mo nang base mong kuno sa Biblia, di gipangitaan ako sa Biblia asa ni kay pagkigtuon man ning ato. Ingon bitaw San Juan unang Juan 4:1 nga daghan na kayong bagako mga espiritong nanunghang nagpatuo-tuo nga sila kuno gikas Ginoo. Mao nang mag-usisa ta. So kaning niya atong usisahon ni base sa Biblia sa man sitas ani nga local conference gitukod sa Ginoo. Tuon Okay, niya ato ha dili ni debate ha. Okay, akong ihatag ni Elder Lumongo. Ayaw lang lakag litra po litra kay mohatag man sa bersikulo o niya iyang sige. ipasabot ang mga sulod diya sa bersikulo to prove pagmamatuod nga ang 70 Adventist Church Local Conference ngaya karong gibalhinan gikan sa korporasyon nya ning balik sa iglesia na Three Angels mao ni ang iglesia ngaya sa Ginoo sumala sa mga ilhanan. So akong ibalik ang Elder Lumongo ang sige, bro. o ya pabuta lang sige, bro. Mga reaction po nimo. Sige, Elder Lumongo. Okay. Sige. Kanang gingon nimo Bro. mabasa. Wala gi mabata, kundi di masabot. Wala di ay. Masabot ba? Si Kristo nagtukod ang iglesia. Ha? Sama sa atong gibasa. Kaya kanang iglesia ang nagtukod, nag-ingon si Ginoo Juan 14 versikulo 6, nag-ingon si Ginoong Hesus. O si Jesus mitubag ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Wala bisan kinsa nga makaadto sa amahan, gawas ko pinaagi kanako. Mo na nga sa iglesia nga itukod ni Kristo, magpasakop ka na ng mga iglesia. Kasi siya man dalan sa mga kamatuoran siya mga kinabuhi. Wala bisan kinsa makaadto sa amahan, gawas ko pinaagi kaniya. Na kung karon di ka mapasako ba na iglesia nga gitukod ni Kristo, kasi siya man ang dalan siya mga kamatuoran siya mga kinabuhi. Wala bisan kinsa makaadto sa amahan. Usaha man pag-ato sa mga anak, hindi ka magpasako pa ng iglesia na gito ko ni Kristo. Di para histro lang namo na para makasabot ka. Sige. So balik. Histro lang namo. Yes. So balik balik si mga pangutana ka na pong bugat-bugat. Sige, balik. Sige. Yan laing pasako pa ng iglesia gito ko ni Kristo. Alagi Brad, sumala man kas masabot Brad. Si Kristo namulong siya sa San Juan 10:16. Ako adunay ubang mga karniro nga wa masakop ni ining turila. Kinasayod na siguro taana unsa na turil nga giingon mo na simbahan kinanglan sa dadon ko sila aron mausa sila ubos sa usa lamang ka magbalantay. Dinhi sa atong Biblia nga gigamiton kaning paraphrase on New Testament ni Richard Baxter. Niya may pahayag dinhi sa San Juan 10:16. And beside the Jews, I have chosen people among the Gentiles. Then I must call and gathered to me, and Jews and Gentiles, ipukunday, mga Hudyo, mga Hintil, shall be one, nga mahimo na lamang silang usa, nga Catholic Church, nga Katolikong simbahan, ubos lamang sa usa, o pagkinatibukan, nga magbalantay. Ang pangutana na ko tay, ang sa may imong nadungog, Catholic Church o local conference?
Wala man mabasa nga Catholic church niya. Sige na sa basada, bro. Ako basahan ha. Sige, sige, sakpan niro. Dili. 1J. Disisay. Sige basa. O Oh. ako adunay ubang mga karnero Aha. nga dili sakop nining turila. Sakpan niro. Kinahanglan pag manduan ko sab sila, Ay. sila magpatalingog sa akong tingog. No? O usara unya ang panon sa usa Ah. ang Ang magbalantay. gibasa. Uy, nabasa ka tulik Tay, tay. Wala mabasa ng katoliko Kadali, ano eh. kadali lang tay. Kadali lang tay. Kadali lang ha. Tay, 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 tay. Kadali lang tay. Kung ka may Ang magbalantay sa gibasa karnero. nimo. Tay, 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 tay. Kadali lang tay. Kadali lang tay. Oo, kadali lang tay. Tay, tay, kadali lang tay. Kadali lang tay. Tay, tay, kadali lang tay ha. Ang gibasa nimo tay. Ang gibasa nimo walay katoliko kay Bisaya man na. Ako bitaw nang gibasa ganina, miyana ko nga kana di ay turila nasayod ta na mao na simbahan. Akong gigamit kaning niang the paraphrase on New Testament, protestante nga translation ni niya, di katoliko. Ningon man sa Roma o San Juan 10:16 nga hipuson ta Hudyo o dili Hudyo sa mamahimo tang usa ka katoliko nga simbahan, shall be one Catholic Church, ubos sa pangkinatibuk-an nga magbalantay usa lamang. Ang pangutanan ako base aning Biblia nga akong gibasa, sa may mong nadungog Katolikong simbahan o local conference. Tuklaruhon lang ni. Sige. Tubagat Iler. Kanang imo ang Biblia. Sa akong Biblia ang gibasa day wala katoliko. Wala no. Anes, Wala yung katoliko. Wala sa kadala. Wala ko Kadala, sira. English pero English. Masakpan na po. Ikaduha na po ni Bible. Kadala lang sir. Kadala lang sir. Jesus size. Kadala lang sir. Size. Asa di size nila. Sir. Wait lang, sir. Sir. Wait lang, sir. Okay. Ay lang kahadlok, sir. Sige, sir. Di size. Wala man ta mahadlok. Sige. Murag nagkabuang-buang na mo ani ba? Ara di size. Disay. Sige. Atong basahon basa. na in English na eh. Sige, English. I have other sheep too. They are not in this flock here. I must lead them also. They will listen to my voice. In the future, there will be one flock and one shepherd. Hala, may katulik. Wala may katoliko. Wala gyapon. Sige, tay. Kadali lang tay. Kadali lang tay. Kadali lang tay. Kadali lang tay. Tay. Kadali lang tay. Kadali lang tay. Tay. Mga kamaturan, siyang kinabuhi. Wala bisan kinsa Tay. kasamahan. Gawas silagi kanya. Tay, kadali lang tay. Wala, tay, dili man nako pangutana diri tay kung nabasa ba, dili man pangutana diri tay. Tuon nga to ha, dili debate ha. Dili man nato pangutana diri tay kung nabasa ba sa imong translation diha o wala, nabay katoliko anang imong gibasa. I don't know kung unsa na nga translation imo, Bisaya, King James ba na or Tagalog. Now, kani bang niya ba tay? Akong gigamit ang paraphrase on New Testament ni Richard Baxter. Sumala aning Biblia ha, niingon man, and beside the Jews, I have chosen people. O, gawa sa mga Hudyo, nagpili kong mga tao, among the Gentile, diha sa mga Hintil. O, then I must call and gathered to me. O, tawgon og tipukon sila kanako, and Jews and Gentiles, mga Hudyo og mga Hintil, shall be one Catholic Church, usa na lamang ka Katoliko nga simbahan, under their only ubos lamang sa usa og pangkinatibukan nga ulo og magbalantay, head and shepherd. Ang pangutana nako tay, unsa may imong nadungog sa akong gibasa? Catholic Church o local conference? Inyuhara na nga Biblia. Inyuhara na Asa tay. Biblia Katolik. Tay. English akong gibasa dito. Kadali lang tay. Wala mabasa ng Katolik. Tay. Wala man ko mangutana. Asa tay. Aral mo pabor. Wala. Tay. Wala man ko mangutana tay. Kadali lang bro. Kadali bro ha. Balik itubag naman na ni Ellen Lumongo Badgapo, yung nagbalik-balik man mo diha. So
Kani gamit sa Away, Biblia klaro. Bisaya, wala. Din gamit sa English nga Biblia, Bible, wala Ako gyapon. Lagi Kung bro. kay nabasa diha kang Butler nga kanang naa nga version, ang nabasa nimo diha nasayop nga naturang version. So ayo na insist. Tay. Sabot man Ay, naman. pananig yun kay tagamang Biblia dire English, Magic ka Bible. Ayaw sa. Wala man ko mangutanag na sayop ba ni nga translation or sakto ba ni o kinsa ning translation na sa Katoliko ba ning niya. Paghintuon ning ato ha. Unsa man di imong nadungog tay, honest lang, honest. Ay, di mo ko mutuog mga bagako ni lokal. Honest lang. Unsa may nadungog nimo sa akong gibasa? Catholic Church o local conference? Katolik. Unsa man po imong nadungog sa akong gibasa po? Oh! So, ang Yes. yes. na badya po, ning basa po siya Biblia, nabak na dungo po Katoliko or wala po. So, maurag ya po na si mohang gibasa. Nagbasa kag usa ka version nga Biblia nga Katoliko pero sayop to nga version. Nya ning gamit wala. po siya Biblia At nga least- English o Bisaya. Wa po kay nadungog nga Katoliko. So tabla mong duha ni karon. So muna ayo na insist Sige. lagi na imong baklat nga So, magic dili, Bible. Brad. Sige. Brad, Sige. dili jud gyapon sa ka-score ug di gyapon sa katabla. Gawas kon maka-provide siya og translation sa Biblia nga nag-ingon local conference kay murag makatabla siya. Pero wala siya i-provide yan na nagpabili ng kamatuoran nga sakto iyang giingon nadungog niya Katoliko. Okay. Lain pangutana tay. May pangutana tayo. Tay. Ah. Lain pangutana. Kani gyapon dili ni Katoliko kani nga Biblia 66 book ra man ni. Global Study Bible. Naay pamahayag ang mga protestante sa ilahang last part dili biya Katoliko ning namahayag aniha. Ilang murag giyas pagtuon sa Biblia ba. Nga ang marka di ay sa tinuod nga simbahan matod pa niingon dinhi sa ilang kuan ha. 4 o 5 more characteristic of the church identified in the scripture. Nay mga karakter ang simbahan or kinaiya ang simbahan nga diha sa gitawag nato og sa ma-identified, mailhan sa kasulatan. Una, the church is one. Ephesians chapter 4 verse 1 to 5. Ay bersikulo ha. Ikaduha, the church is holy. Ephesians chapter 5 verse 27. Ikatulo, the church is Catholic. Galatians chapter 3 verse 28. Revelation chapter 7 verse 9. Dila na ko ni pang basahon ning meaning ani kitaas kayo. The fourth, ikaupat, the church is apostolic. Saint Matthew chapter 16 verse 18. Acts chapter 1 verse 2 to 3. So naadi ay upat. 1, Holy Catholic Apostolic. Unsa may imong nadungog sa mga pahayag sa protestanting di Katoliko tay? Ang timaan sa simbahan, Seventh-day Adventist Local Conference o One Holy Catholic Apostolic Church? Sa inyo, kana? Kana nang gingon ni mga kuan. Sina na mga protestante, pariharaman mo anak, nagbantay mo Domingo. Oh, kana. Pariharaman mo Sa ato pa di ay tay, sa ato pa di ay tay, kay basta pareho og nagbantay Domingo kauban ra, tama? Kauban na sila. Kauban ra mo anak, nagbantay Domingo, naglapas sa ika-4. Sige. Kung ato day sakyan tay nga kung pariho ra og adlaw igpapahulay kauban ha. Sige, kung kwaon ang panghuna-huna nimo tay ha nga pariho ra man mo anang mga Bonagoy, mga Sabadis, mga Alliance kay mahulay nag Domingo. So kauban na mo. Sige, kung kwaon ning imong huna-huna tay nga pariho kay mahulay sa Domingo. Diingon si San Pablo sa Biblia tay sa unang Tesalonica 2:15 aning ang pulong sa Dios protestante nga translation Japon 66 book. Ang mga Hudyo mao ang nagpatay sa mga propeta sa Dios kaniadto og sila usab ang nagpatay kang Ginoong Hesus. Kining mga tawhana mausab ang naglutos kanamo. Wa gyud malipay ang Dios sa ilang gibuhat, nagigbatok sila sa tanang mga tao. Ang pangutana nagutay kay kini mga Hudyo galutos propeta sa Dios, gapatay ni Ginoong Hesus ug galutos sa mga apostoles. Sabado may ilang pahulay ani tay kauban sad mo ani pareho sad mo. Mao na
Kana nga mga Hudiyo, mo nang Hudiyo ni supak sa balaod sa Dios. Ang Dios nag-ingon nga dili ka magpatay sa ikapulo ka sugo. Mo na mga Hudiyo nga isupak sa balaod sa Dios. Sa ato pa so, tay, doon na di ay mga Hudyo nga Sa- wala sa- magsupak bro. sa balaod. Wait lang ha. Ato sa clarify ha. Sa ato pa naa di ay mga Hudyo nga balik ibasa ni Badgapo nga nagpatay sa mga propeta nga ilang ipatay sa Hesus. Kato mga Hudyo mo to naglapas sa balaod. Apan no po day mga Hudyo nga wala maglapas sa balaod sama ni Kristo, Hudyo si Kristo. Ang apostolo Hudyo. Sa ato pa sa Seventh Adventist Church, doon na po di ay mga nagbantay sa adlaw Sabado nga gitawag nato nga dili sakop sa pundok ni Kristo nagbantay po sa adlaw Sabado. So muna nga ang bisis manggod sa pag-ingon ni Ler sa Lumunggo nga kanang gibasa nimo Badgapo nga protestante nga Biblia nagbantay nagdomingo unya sa ilang pagbantay Domingo daw samara nga misunod sila sa inahan nga Romano Usa ba Katoliko ni? nga mo'y nag-endorsar Si Tatay. nga Domingo bantayan. So ang tanang mga Domingista karon mga born agoy, ang mga born Di- again, mga alliance uban pa diha nagsunod-sunod na sa inahan pinagis kadali, ng pagbantay at ng Domingo ug mo na ang punto Kadali. ni Eri Domingo. So napasi basahon dire sige O, basa. sige, akong Kadali, basahon kadali, ha. kadali, kadali lang tay, tay, kadali lang tay. Kadali lang tay, kadali lang tay. Sa ako sa basahon Basta kadali lang tay ha. Matulog Kadali lang tay. Kapitulo 20, paminaw ko ha. Oh, yan na tayo. Oh, Yan. Kadali lang tay. Basa. Sa Oh, iyo, yan na sa tayo, yan na tayo, yan na tayo. tanang kadagkuan sa mga pare. Pare. O, ang mga namunuan sa mga Hudiyo. Oh, Nagplanos pagpatay kang Jesus. pare. Pare may nagpatay lagani. Oh. Ikapos nila Akong pangutana tay. Nagto kang Pilato. Oh. Sa Romanhong gobernador. Pare dili pastor. Tay, Pare. akong pangutana tay. Tay, akong pangutana. Akong pangutana tay, kanang pare nga imong gibasa tay. Pare ba na sa Roman Catholic Church o pare sa mga Hudayo? Ang pangutanan niya Iler Lumonggo, kana kanang imong gibasa diya nga pare, ka pare ba daw na sa mga Hudiyo or apil ba na ang pare sa Romano Katoliko? Dali. Klaro man yung Mga pare ba na sa tay tay. Romano di ay. Klaro na. Pare, Ade sa tay. Ayaw sa tay. Ayaw sa tay. Kanang mga pare diha karon tay nga imong gibasa. Pare ba na sa Judaism, religion or mga Hudyo o pare na sa Roman Catholic Church? Pare na sa Roman Catholic Church. O apil lagi sige daw, di ba? Romano man to no? Sige daw. Sige daw, Sige tay. Gapos nila Kanang- siya o Tay. gitugan Tay. ang Romanhong. Oh, Romano hon. Tay. Kadali lang tay. Kadali lang. Tay. Kadali lang tay. Kanang mga pariha tay nga nagpatay ni Kristo nga imong gibasa o sa may pahulay anang mga pariha at that time Sabado o Domingo. Sabado pa na ginibalsan. Sige. So pangutana ko na Iler Lumonggo, kana ko ng mga pare diha nga nagpatay kang Hesus, no? Nagbantay ba daw na og Domingo o Sabado ba daw na kay pare may nabutang di agad. So Pare. so atong ibalik nga Iler Lumonggo unsay tubag ana kon apil ba na ang pare sa Roman Katolik nga nagbantay Domingo o katong lang pare nga nagbantay Sabado. So tubag Iler Lumonggo, si tubag nimo na. So ang tubag ana Iler Lumonggo, sige. Ang kani mga pariha sa unang panahon nagbantay pa ni adlaw Sabado pero karon nagbantay na Sabadista di ay. Sabadista di ay. So, sa pangutanan ni Iler Lumonggo, sa ato pa, pag-ingon nimo nga nagbantay sa adlaw Sabado, Sabadista day na, so di na pare sa Roman Katolik. Pero doon na pa'y, usa ka libro sa Romano Katoliko. Dili man. Brad, ganina. Ato sa ipatubag na bro. Ganina. So, Sa kadala bro. Katoliko na. Sa kadala. Wait lang, Kadala bro. Ganina Sige. bro. Ganina. Naingon man gud siya nga ang mga alliance, born again. Ay sa ayaw niya na. Taon sa paagi nga ang Kristohanong Iglesia mihunong sa pagbantay sa Sabadong ipapahulay og mibalhin ngadto sa paglihi sa adlaw sa Ginoo. Ang Domingo Ay sana tay. ni Barclay ang Sabadong ipapahulay handuman Ay, sa paghuman sa Asa, pagdalang tay. sa tapos sa kapito ka adlaw og ang
adlaw sa Ginoo mao ang handumanan sa iyang pagkabanhaw gikan sa mga minatay. Sa ato pang tubagan Ah, na sa- Ilulumonggo nga Tay, kato tay, mga tay, pare tay. kani adto mga pare wait lang. Sa ato pa ang mga pare kani adto nga nagpatay kang Hesus sa sinuganan nagbantay to sa adlaw nga Sabado. Apan ning biya Sabadista sila lagi. sa adlaw nga Sabado sumala sa librong Katoliko ning biya sila sa adlaw nga Sabado ning balhin sila sa Domingo. Apan wala nawala nga sila ginagpatay kang Hesus. Ang ila lang gibiyaan Okay. ang Sabado Yan, ng yan. tinuod. Isa. ning balhin sa Domingo. Pero sila rang gyapon nga Okay. paria ang Nasa- nagpatay ni kadali lang, Jesus, kadali hindi lang. pastor sa Adventista Local Conference. Kadali lang. Kana bang mga pare karon nga niingon kag Sabado dayang adlaw igpapahulay ana nila kaniadto sa gapatay pa sa gipatay nilang Ginoo. Yang imong deklarasyon ganina nga pariho raman mo anang mga alliance born again baptist kay na mahulay mog Domingo. Karon ug mao ni nga atong kuhaon nga panghuna-huna nga pariho rag pahulay kauban igunsa man mo ana uyon kang kauban pud mo kay pariho mo pahulay ana. Okay, tubag ni Elder Lumonggo, Elder, ang iyang pangutana Elder kay kung moingon ka nga ang mga born again, mga alliance nagbantay Domingo, so sama sa Roman Catholic sila. So kining gibasa nato sa Biblia nga pari nagpatay ni Jesus o niya nagbantay sa adlong Sabado o niya ning kalit lang sila biya sa adlong Sabado ning balhin sila sa Domingo ilang gibiyaan ang Sabado nga tinuod ni kapahulay. So ang punto diha nga kinini ang kauban day ta ana da kuno mato pa ni Bergapo nga bantay man na sa adlong Sabado Elder Lumonggo or ato ibalik ni Lumonggo ang duga nga tubag nya ato po hangyo si Bergapo nga maminaw po sa tubag. Dili ginaman maingon nga kauban kay kanang naagong pagpatay supag man guna sa blaw sa Ginoo. Oo. Bo. Dili ka magpatay mo man balaw sa Ginoo di kung patay niya ning patay man. Oh, patay mo pare. Patay mapare di nakasupag na sa balaw sa Ginoo. Oh. Okay. So tay, Sa Sabado niya nagpatay sa Ginoo supag nila sa balaw sa Ginoo. Oh. Sige, sabi tay. tubag. Naipangutan na tay, San Juan 8:44 tay, ningon man si Kristo, mga anak kamo sa inyong amahan nga mo ang yawa. Ang giistoryahan ni Kristo, ang audience ni Kristo ana at that time sa panahon ngayon ang giistorya. Usa man to ngayang kaistorya ana, mga namahulag Sabado kon Sabadista o namahulag Domingo kon Domingista. So ang pangutana niya Elder Lumonggo karon pag-ingon ni Jesus nga ang inyong amahan o ang audience ana yang giingnan ba pag-ingon ni Jesus ang inyong mga amahan ang inyong amahan mao ang yawa. So ang mga audience ana ang panahon na pagsulti ni Jesus kadto ba tong namahulay sa adlaw Sabado o kadtong namahulay sa adlaw Domingo kon Domingista o Sabado ba o Sabadista. So kinsa may audience ana nga panahon na. Oh, kanang ginan ni Jesus nga ang inyong amahan mao ang yawa. Ang audience ana daghan ang audience ana. Daghang audience. Sige, daghang audience. Ang audience ana mga Hindu, mga Hudiyo, Oh, mga Parisiyo. apila na mga parisyo, mga pare. Kaya mga Parisiyo na mo bita nagisaway naging mga Nabay. Parisiyo. Oh, Brad, nabay, asa man na? Brad, asa man na gipamulong ni Kristo Brad sa Jerusalem o asa man ang lugarahan na? kapag na Elder karo, murag milikay naman siya sa isyo nga apili ang pari ana, murag hadlok siya ana tiwas. Ato lang klarohon ba? Ato lang Oh, asa ko Asa man na niya, asa man sa gawali ana, asa man sa namulong ana, nasa Amerika, nasa Jerusalem, asa mang lugarahan na siya ana? to asang lugar ako no. So mo na dakong problema kay watak ana ang lugar pod. Pero ang punto diha, ang giingnan man gud ang giingnan. So daghan ang tubag ni Lumonggo brother Gapo, daghan ang giingnan ni Bro, Jesus. ako lang klarohon ba kay ningom sig apil daw mga hintil anas giingnan. Oh. So akong klarohon at that time kung asa sa gawali ana, kung moingon sa Jerusalem, how comes ka naabot ang mga hintil ng Jerusalem nga may labot siguro ng mga hintil sa Jerusalem sa una. Kay mga langyaw na gitawag mo na sila langyaw. So umuanha sila sa Jerusalem, pero kung asa man gyud siyang nasura, pero dilo nato na ipamugos kay mura galisod man. Ulain na tong pangutana. Abot siya sa Galilea. Lain na tong pangutana, Brad. Naingon man ang
imong kauban si tatay nga gikan kuno siya Katoliko sa una, laliman kag 40 anyos, pagtakdo 40 anyos, dihawa kay nag-general. Yawa kasabot sa general, naglokal. Oh, karon imbes kay naabot sa kinatibukan na general, lokal na hinuon. So arita. Ningon man si gitawag nato og San Pablo sa unang Timoteo kapitulo 4, bersikulo 1. Ang espiritu tin-aw nga nag-ingon nga may mga tawo nga mamiya sa ilang pagtuo sa umaabot nga panahon. Mao ilang sundon ang mga bagakong espiritu og mga pagtulunan nga iyas yawa. Sa umaabot nga panahon, nay mamiya sundon tong pagtulunan iyas yawa. Nya nadihibaw-an ako nga nibiya man day ka sud sa 40 ka tuig kay matod pa nimo Catholic by name, not by heart. Ang pangutanan nako, Brad, maluwas pa ba ning mga tawhana, Brad? Sa nanganibiya sa Katoliko, maluwat ba? Dili, kaning giingon ni San Pablo diri ba nga sa umaabot nga panahon, nay mamiya sa ilang pagtuo, sundo nilang pagtulunan, espiritong iyas yawa. Ang pangutanan nako ba, kanang giingnan ni San Pablo diyang mamiya, maluwas pa ka na, Brad? So ang giingnan Elder Lumongo kining giingnan ni San Pablo nga namiya sa pagtuo kay nagsunod sila sa pagtulunan sa yawa. Kanang giingnan ni San Pablo ana maluwas pa bitaw corona kanang grupuhang nagsunod sa pagtulunan sa yawa nga namiya man sila. Nya silang pagbiya na pag-slide sila ilang giabandon ang pagtuo nya ming sunod sila sa pagtulunan sa yawa. Ang pangutana ni Badgapo pag ni San Pablo ana maluwas pa ba kanang tawhana nga nagsunod sa pagtulunan sa yawa. Sige pa, sige ito ba? Kanang sunod sa pagtulunan sa yawa, di naman luwas kay yawa guna. Atay. No, patay. Ano patay mo? Kadto di ay kuan, Brad, kadto di ay nibiya sa pagtulunan, nya misunod dito. Ingon man San Pablo nga tin-aw nga nag-ingon ang espiritu. Bigyod ang yawa gaingon, Brad, espiritu gyud. Na may mga taong mamiya sa ilang pagtuo sa umaabot nga panahon. Mao ilang sundon ni noon ang mga bagakong espiritu ug mga pagtulunan sa mga yawa. So ingon ka di gid maluwas. So has kang disgrasyaha gini mga tawhanang nibiya sa gitukod ni Kristo sul 40 ka tuig. Unya nagpaipon anang gitukod sa yawa. Kanang gitukod ni Kristo, sumala sa kong gibasa, si Kristo mo dalan ug ang kamatuoran. Siya ang kinabuhi, wala bisan kato samahan gawas kung pinagi kanako. Mo nang hibiya ko diha kay ning nagpasakop ko sa iglesia nga gitukod ni Kristo kay siya mo man ang dalan. Siya mo ang Okay. kamatuoran. So siya mo sa Katoliko tay, Masao man yung Oh, pag-ato samahan kung pasakop ka diha. sa Katoliko tay dili Ginawa kaya ang may sakop diha sa iglesia gitukod ni Kristo. Mo kana ang mga katawan sa Dios nga minanduan sa espiritu sa Dios, mga anak sila sa Dios. Batek sugo. Gaban pag nagsugo Tay. Ginoo. Dili Domingo. Dili Tay. Domingo Sabado. tay sa Biblia mo base sa kus Biblia tay Mo ba? Yan giingon din sa San Lucas 24:47. Og nga sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol og sa pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang nasod sugod sa Jerusalem. So sugod yung Jerusalem. Sugod. Ang inyong simbahan nga local conference, Brad, asam na gasugod, Brad, sa Pilipinas o sa Jerusalem? So ato ang i-refresh ang pangutana kini bang 70 Adventist Church Local Conference kay Asa gibasa niya nagsugod? ang pagsugod gyud pagsugod sa Jerusalem. Ang sa ato asa gud tagasugod sa Pilipinas ra ba, Bayugan ra ba, Tubod ra ba or sa Pilipinas ra ba ni kinini ang gitawag og sila pa kinini ang China made ba ni Philippine made ba de so asa magigasugod ang 70 Adventist Church Local Conference sa Pilipinas ra ba or gasugod gini diya sa gikan gini sa creation ba gikan bagi sa Biblia ba ni No. gikan bagi sa No. Yes, Brad,
kaning kwan ba kaning local conference Seventh Day Adventist local conference asa gini siya nagsugod nga na-organize sa Jerusalem ba ning niya o sa Pilipinas lang? Sige, ang pangutana ni Bert Gapo kung maging tao kinatibukan as a organization kanang pag-organize sa to pa wala siya atong doktrina elder nga kanang Sabado gikan pa sa creation o kadili siya ana mo focus Kanang- kay Brad, knockout man gisa na gyud kay no kanang- bukod man gisa na langanin man gisa na lagi kay so yan focus ani, na brad, pero tibukan o hadlok siya atong Sabado Kay- kay siyempre ani, brad, Brad. no wala pa na Brad, wala pa inanya Pilipinas ko- ang ngalana to sige lagi. hangin mo siya. Inanya kong punto ba nga ako panalitan mag-organize kog laing organisasyon nga lanan na kog living water nga simbahan unya kutloon ako na manguha kog doktrina sa Biblia gikan creation sabat parihan tanan yung doktrina then akong ipatuos mga tao nga kining living water nga akong gitukod karon ang doktrina gyud creation naa pas Biblia kasabat ni gisunod namong Biblia di may mga og baboy in short gisirox pud namo ang inyong doktrina sa local conference makapatinuod ba na sa simbahan nga akong gitukod sa organisasyon nga living water kay naatanan ang doktrina sa Biblia gikan. Ang pangutana ko no elder magkapatinood ba di ba sa kana unuhuan dos katong unuhuan 1:9 nga bisan kisa katong nagauna unya wala magsunod sa pagtulon-an ni Kristo wala siya Dios sa to pa kung ang ngalan nga living water example ang living water unya ang pagtulon-an ani is gikan sa Dios gikan sa Biblia muna gyud ni Kristo nga bisan kisa katong magauna unya wala magpabilin sa pagtulunan sa to pa magbase gyapon sa doktrina magbase kita sa pagtulunan kay mag-unsa man ang naguna or ikaw mo ay naguna sa imong ngalan Romang Katolik pero ang pagtulunan sama ra nang bisan pag ang kok no ang ngalan nga kok nga may tan-awon pero ang sulod ana is tuyo na patis na so dili gid makapatinuod ang gitawag nato ang ngalan ingon nga moingon siya nga atinukod siya kay nasa Biblia ang ngalan so magbase gyapon konektado lang gyapon apil lang gyapon ana ang pagtulunan sige Kani panalitan nag-organize ko gitawag nato og living water kay tan-aw na ko oy ga-organize man pud imong silingan og the living bread aqua living water sad then giparehistro nako ni Security Exchange Commission para daghan ang mosunod nako akong awaton ang mga doktrina nga naa sa Biblia nagsabat ko di po ko og baboy para ninyo ba o tanan nagbantay pud mis adlaw sa Sabado pareha gid mig doktrina tanan ninyo pasabot ba nga kining akong girehistrong simbahan mao ni ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo kay ang mga doktrina naa sa Biblia sukad pas creation. Okay, gitubag na abi ato ba basahon gani ang unuhuan Unuhuan 9 bisan kinsa nga magauna ug dili magapabilin diya sa tuluhuan ni Kristo siya wala makapanag-iya sa Dios siya nga nagapabilin sa tuluhuan ni Kristo siya nakapanag-iya sa mahan og sa anak unsa may tuluhuan ni Kristo diay sa barista na siya Lucas 4:16 Sige tuluhuan ni Kristo sige unsa may Brad mangutana lang ko gamay Brad sugod man sa Jerusalem daw iwali asa gasugod ng inyohang pagwali kanang pag-organize anang inyong local conference sa man gasugod so ang pagwali kuno elder asa kuno gasugod kay ang wali ra ba diya sa Biblia sugod Jerusalem pag-organize ba sa man gasugod kay ingon tag di ba niingon mas Kristo sa Jerusalem magsugod so naabot dito sa lain-laing lugar hangtod nga naabot diri sa Pilipinas so kaning inyo asa man na dapit kuan unsa may sinugdanan ana gabasa ra mo Biblia din nakaplagan ninyo din kaparehistro mo o sabay sinugdanan na ng local conference asa ginagasugod gaugat nga simbahan. Okay, asa kuno gaugat so nindot ni pangutana ha dunay giandam diri nga teksto si elder Lumongo former nga Romano Katoliko 40 ka tuig unya gikan po sa korporasyon conference 20 ka tuig pod dayon nakita naman niya nga medyo corruption na unya kanegosyante na ang maong mga pundok nimbiya sa diha kay nimbalik siya sa Three Angels nga iglesia gid siya so elder usa may imuhang tubag sa pangutana no kay bahin sa asa gyud nag-ugat kay kun ako'y patubagon ani
Apoy di man pero nindot gini nga mohatag pod og gamay idea si Elder Lumongo kay gikan sa Romano Katoliko gini siya. Oh? Sige, Elder Lumongo, asa may imong tubag Elder Lumongo. Okay na po si Brother Berne diyo, kamutubag mo si Brother Berne. Oh, ikaw Brother Bern, kana asa man kuno gikan nag-ugat kining local conference. Kay kang Brother Gapo, gikan kuno sila gyud sa Jerusalem. No ila man ang giangkon gupod. So ato Brother Bern, angkon buta sa mga tubag. Ako bra, dili jud ko moangkon nga nag-angkon-angkon. Moangkon jud ko nga ang kining gitawag og local conference kung diin magsugod. Oh. Ang pagsugod mag-aksyonan mahitungod sa pagwali actually ang iyahang point sa pagwali. Wala pa ni abot sa Pilipinas ang Biblia daan ng giwali sa Jerusalem. Unya apil ta nga walihan sa mga apostoles sa ilang Biblia. Unya mao to nga pag-abot sa panahon nga siguro dili man blind ni si Brother Gapo sa mga pagpanlutos gatong 538 to 1798 mao to sir. pag-abot sa tuig. Sir, nakoy nadungog sa iyang kauban ba nga apil tas nawalihan sa mga apostoles. Kano sa man ka nawalihan sa apostoles, Brad? Kano sa Brad apil tas nawalihan sa mga apostoles mo na yung gipamulong ha. Kano sa man ka nawalihan sa apostoles, Brad? O kinsa mang apostoles sa gawali nimo? Ala sa akong giningon nimo ang Biblia mo ay nagtudlo mo ay unang-unang nakawali. Ningon ka nga, kita apil tas nawalihan sa mga apostoles, mga apostoles. Ang pangutana kinsa mang apostoles ang gawali nimo, nawalihan di kag apostoles. Kano sa amang ka nawalihan? Ulat sa Biblia. Kung mutuo ka nga amang sa Mateo padulong sa pinadayag, mga apostoles, kung imo nang gibasa nawalihan ka, pero wa nimo gibasa wa ka nawalihan. Brad. Di ba naingon ka nga nawalihan, apil tas nawalihan sa mga apostol? Ang pangutana alage, apil kas nawalihan sa mga apostol. Ang pangutana ko mao, kanus amang ka nawalihan sa apostol o kinsang apostolis ang gawali nimo? Sugod sa atong pagpakadungog sa pulong sa Dios, pinaagi sa sulat sa mga apostoles, maunang panahon na ang pagwali nila sa tuwa. Sunod na pungutan, wala ilang lisod balad. Dili ba? Kinsa ba? Asa ba? Ningon, klaro na ko ni. Di ingon man gud kag nawalihan ka sa apostoles. Kinsa mang apostoles sa gawali nimo kan? Kanus amang ka nawalihan? Sugod sa atong pagpakabasa sa pulong sa Dios nga sinulat sa mga apostoles. Sunod pangutan ka ng lisod. Gabasa ka. Kanang Biblia nga imong gibasa, Brad. Lagi. Kanang Biblia nga imong gibasa, asa man mo gikag Biblia nga gibasa? Asa man namalit mo sa tindahan, ay nanuroy nyo diya din, gipalit nyo gibasa ninyo. Asa mo mugikan na ng Biblia nga inyong gibasa? Kining Biblia nga among gibasa, actually mao ra ni ang katong mga Biblia brother nga gikan sa kong file sa mga apostoles nga scroll na nilogos sa Hebreo. Unya sa translation mo ni ang among nabasa karon brother Gapo. Lagi. Kana ba di ba nakabasa ra man day kag Biblia di human mo basa gi-conclude day nimo nga nawalihan ka sa Alage, nakabasa ra kag Biblia din i-conclude kag nawalihan na kag apostol. Ang pangutana, ang pangutana ko mao. Kanang Biblia nga imong gibasa karon nga matod nimo nakabasa kag Biblia. Asam na nimo gikan ang Biblia nga imong nabasa. Kay aring Pilipinas, Dres Pilipinas. Unsang tuiga ta nakabaton diri bookstore. O nga nay mga libro baligya din. Usa sa tuiga nakabaton diri og sagwan. Brother, ang imong pangutana og diin gikan ni akong Biblia nga gibasa. Sumala sa kung gitubagan nimo, translate ni gikan sa Grego og Hebreo nga sulat sa mga apostoles ang katong Matthew to Revelation mo tong Grego. Translate. Basa. Unya ang katong Hebreo. Alage, unsa man nga translate, kidagan man tag translation ay Duay, na King James, na Good News Bible, na Revised. Unsa man nga translation? English akong gibasa. Pero Bisaya akong gibasa, brother. Sige, Bisaya. Kanang Biblia nga Bisaya nga imong gibasa, asa man nagikan? Asa man na napunitan rin mo na sa brad. Nasa man na,
Sumala sa akong gitubag di ba? nimo. Paminaw ba? Sige, nagbasa kag Biblia, nagbasa kag kada sa berda. Oo. Nagbasa kag Biblia. Kanang Biblia nga imong gibasa. So, kung klarohon sa ni, kanang Biblia nga imong gibasa sam na gikan na napunitan nimo na dalan din nabasahan nimo. Uy, nawalihan ako kag apostol ana. Mo pagutana lagi. Sumala gani sa akong hanay kay akong tubag nimo. Kining Biblia nga akong gibasa, gikan ni sa translation sa Grego nga sulat sa mga apostoles og sa Hebreo. Unsa man na nga imong giawiran karon nga imong gibasa nga translation, good news, mayong balita. Bisaya. Unsa nga Bibliyahan na Bisaya, daghan mo Bisaya ang Biblia dire, na may mayong balita, na ang Biblia, na ay Bisaya nga King James. Unsa nga Bisaya ana? Basta kay Bisaya ni siya nga Biblia. Lagi klaro ako. Asa man ana? Bisaya ni translated Brad. sa Grego og Hebreo. Wala namay. Magbalik-balik ka. Klaro na to na unsa man Bisaya kay na koy Bisaya nga mayong balita, na po koy Bisaya nga King James, na sa koy Bisaya nga ang Biblia nga nailogos sa Sabadista. Maong balita gini atong gibasa. Ipakita sa imong Biblia. Manoon Wala siguro. man kag way buot. Sa istorya mo kalit magkatawa. Musoon ka? Tanawa sa ko sa imong gigamit karon nga Biblia, unsa na nga version. Unsa may rason nga imong tanawon? Kay aron maklaro na ako tong giingon nimo nga gitranslate gikan sa Hebrew-Griego. Tanawa na to, tanawa na ko na imong Biblia ang gidala. Unsa may purpose mo na kanang unsa man kanang imuhang Di kay mura og ingon man ka nga ang imong gibasa karon nga Biblia di ay nga matud pang nawalihan kag apostol, gitranslate gikan sa Griego o sa Hebrew. Ang pangutana karon, unsa man ipakita ko ng Biblia. Biblia og sa World Almanac 2011. Dili ng World Almanac. Dili ng World Almanac kay wa man tag hisgot register eh. Ang atong hisgutan Biblia man. Ipakita na imong Biblia Bisaya be tanan. Ano mo nga diha dugang pagpamatuod nga nagtug-ang nga gikan sa Griego og Hebreo ang Biblia nga atong gibasa nga translate. World Almanac, World Almanac. Oh. Dito day kag World Almanac, kay sa man World Almanac, tinuod na mga statement dia o namakak ng World Almanac. Doon ay tinodon na pwedili. Klaruhan na dia mura man kag tigbo-tigbo gukoy ani ug man ta mag-asoy. Ikaw mo imo ra nang una-una inyo na nimo. Ay naabot. Mingon man kag tinuod. Kay mo pangutana insakto ka nang nindot nga Ayan na. pangutana. Kay murag imo Ayan na, pangutana mga- agsaag ba? Dili wala man ni magsagsaag. Ipakita sa nang giingon nimo nga Bisaya nga Biblia nga imong gibasa nga diin ni conclude kang nawalihan kag apostol. Unsa man ang Bisaya Unsa gani rason nga imong tanahon? Muna akong pangutana nimo. Tanahon na ako. Imong hangyo. Tanaw na ko, Kung unsay imong panalitan rason. ba? Panalitan ba? Mayong balita imong Biblia gigamit. Ipakita na kung Yeah. kanang mayong balita asa na nag-ugat. Panalitan. Sa. Kung tinudan na ikaw magwawali, ipakita ng Biblia imong gigamit. Kaya ako daghan ako Biblia dres luyo. Oh. Ay, daghan mo butang Biblia, brother. Na imo isa gabok ipakita na. Ngano mga imong tan-aw ng akong Biblia o sa may tuyo ug tumong? Ang tuyo og tumong nako para masubay nato kung unsa ka tinuod ng imong giingon nga ang Biblia ang imong gibasa gitranslate gikan aning Hebrew to Griego. Sige, tanawon nako na. Ani aman rio. Patanaw dia. Ipakita sa Kana pa man problema nimo. ipakita sa Biblia dire. Napag dire. Kani dia imong gigamit. Kani dia imong gigamit ang Biblia. Mo dia yung King James nga Bisaya. Mayong balita. Daghan. So- Daghan. Nigamit man ka ganina, sakyan lang ako ng imong World Almanac. Nigamit man ka World Almanac ganina. Nasa World Almanac sa pahina 704 nag-ingon man nga ang Romano Katoliko gitukod ni Kristo. Ang pangutana ko mao, unsang simbahana ang gitukod ni Kristo sumala sa almanac imong gibasa, Romano Katoliko Local Conference. Pwede nindot ka sa mong pangutana. Sumala sa wata ka ng utana yan na imong gipangutana, giingon ako nimo dunay sakto doon na pwede litinood. Kanang imong gibasa litinood. Nigamit ka og kanang gitawag nato og World Almanac kay matod nimo naa pabor sa imuha. Karon ang pangutana ko mao, wa mo ko mangutana. Sa
Wala man ko mangutana tinuod ba ni dili. Ang akong pangutana, ang akong pangutana, kaning gitawag og World Almanac nga nigingon man nga Romano Katoliko gitukod sa atong Ginoong Hesukristo kinsa gangalan ni San Pedro nga unang baykar. Ang pangutana ko mao, unsa may imong nadungog base sa World Almanac? Ang gisinggit sa World Almanac unsay gitukod ni Kristo, Romano Katoliko o Local Conference? Aning duha. Akong tubagon ha, paminaw ay pagsapaw-sapaw, kay mawahulog ta walay batasan. Akong tubagon yung pangutana. Sa wala pa nimo nagipangutana, ningon ko nimo nga dunay mabasa nga tinuod sa World Almanac, do na poy dili. Kanang imong nabasa, dili tinuod. Sunod pangutana. Ay, wa ko mangutana tinuod ba ning akong nabasa dili. Ang ako ba, base sa gitawag og World Almanac, unsa may gitukod ni Kristo, Roman Catholic o Local Conference? Asa ning duha? Sa imong nabasa gani nga gitukod ni Kristo ang Roman Catholic munay dili sakto. Nga Diwan ko mabasa mangutana, oy Brad. do na poy dili sakto. Sunod pangutana. Wala ko mangutana, nasakto ba ning iag? Wala. Akong gibasa nasakto ba? Base lang. Awit lang awit na ba po ha? Nagbalik-balik naman mo sa pangutana. Tagada lang kanako o last ka pangutana kay ako na in ang live ang live nato para sa radyo mangguni. So mulapas tani pila ka minuto sa tutbag na malapas po ko sa radyo ani. So ako sang tagang kaglas Sige, ka di na lang pangutana. ko, Brad. Di na lang kayo glass pangutana, alang-alang na kayo. Wala. Sige na. Oh. Okay na. Salamat berga po ha. Salamat berga po. Sige.